Xiaoyu, unsa man? Kulang pa tinapok tiyang lubi? Kailangan pa punan? O Sanchai, kinahanglan pa ni punan kay gamay ra kaayo ni. Xiaoyu, gwapa na kayo para sa kaon ni mong lubi. Unsa man jud kulang pa jud na? Sige, atusan na lang kod. Para makakwarta ta ba? Xiaoyu, di sa tayo padayon Xiaoyu. Hawin na kayo. Tanawa na pag ginanawag, munaog sa ko. Kinsa naman pud na. Hello? Day, Beshi na nawag man ka, wait lang. Kadali lang, kainit kay diri ah. Masibog ko. Kinsa man na Sanchai? Ilom. invite ka diri sa balay ba? Mang-invite ka mo party na sa inyo ha? Mag-chat-chat ra gud ta ginagmay? Ngano pa party man? Wala lang, invite din tara jud ka. Kung ano makasako, di ba? Dili ko party. Pero kay, unsa raman ko, amiga raman ko nimo. Sige, pagbigyan ti ka. Di ba, Day? Stress ka? Alina, mag-chat na ta. Kami uban ni Xiaoyu. Okay, padung na milaon niya. Bantay ha, hulaton ta ka. Bye-bye. Bye-bye. Hello, young master. Okay na. Sige, copy. Dugay pa na. Kaya pa ni mo mahuman ay. Kaya murag gitubol gini siya ba? Sama ka mo. Gusto po kayo sa kong paglibang. Anak, bitaw ko sa mga ganina. Na CR dito ah. Dari pa yung kalibang sa itong asinda. Ay, giyate yun. Nimaho na itong luti diri ah. Ibis duri ato si Moton. Tain na ni mo na ni Maho. Sumukha na niya ay. Tagaan ko yung pangilo diha ah. Ana na ah. Topic ko. Pang-ilo ni mo. Ayaw na. Magkamilat-milat ta na. Ay, ka naglalain. Grabe ka, chusi po ni mo. Ipagdali, dira kinapat yan tuwan. Asag. Kani may nindot. Okay kaya. Asa man ta asa? Basta, natin tuwan. Asa man ta madto? Basta, malingaw ta dito. Aso. Isyo na malingaw ta. Kaya di jud ba ako basta-basta malipay. Uchile, promise na, malingaw ka. Sanchai! Di ba yakuha na dugban dyan no? Bitaw Xiaoyu, dili ko na tugbadya. Ulit ako, bulas itong friend, uy. Sunshine, dali na mo! Sanchai! Sunshine, pagkain mo ba? Masunod, me? Maglain na! Okay. Dali na mo! Dali na ba rin yun na? Jason, ingan mo kayo sulod. Uy Sanchai, una-una daw, ilahan naman ang sala. Abi mo ng parking area, sana na day na. Kamera mong balay, pero bong gani. Now, Xiaoyu kay Haon kayo. Haon. Sunshine, estado yung motor? Kompleto. Kompleto violation. Gusto mo mo tira, alin na mo, sunod na mo. Okay. Hoy! Dili sulod! Kamu ang musulod, dili ang motor! Dili! Ay, naku, kasi lang balay Xiaoyu, uy. Dali no? Sunod, dali mo, sunod mo dayon. Ang gabukasin niya sana, Xiaoyu, uy. Walang bunga sa palabrod. Mami, hello. Yes. Matalo ka, Xiaoyu, ha? Nagwapo kayo yung bar counter, Xiaoyu. Uy! Sanchai, naog dira ah! Ha? Naog dira ba? Pakaulaw raman ka, kusina man na. Usa ba itong gipanghulat, day? Magsuod na ta! Tulura lagi ta. Natay bisita. Ano tulo naman ta? Yung ka party ni, ano tulo naman ta? Gain na lang sila magpaabot sa ato, ah. Pero, kinsa? Turo sa noo! Oh, ay, bayot di ay, puwerte pa na kung 69. Pagkadako sa What, Chile? Si Men? Tado? Tado! Si Tado, uy! Si Hubog na! Si Hubog! Si Michuko! Shut up, doll. Uy, siya diha. Yang master, maot na ko. Salamat. Sige son, pwede na kamulakaw. Kami na ibahala ni. Sanchai, show you. Chill ta. Tagdali. Uy, Sanchai! Masa ka to rin sa mua? Mapabilin, me? Show you. One shot lang ba? Dua ka baso. Yok! Di makita ka ila. Di makita friend sa Facebook. Dito friend sa Facebook pero naka-follow akong dami account sa emo. Xiaoyu, ayag yung sagot nga mag-inom ta. Tuhar ta ka babae, pas na ka mag-lalaki. Basta yung bitsinan ta. Sa bitsinan. Ano pwede ng bitsina eh? Nasa bulsa, oh. Tagoy, ni. Bantang ro kayo. Sanchai, tara na. Muli, me! Masugat mo sa dili! Muli, me! Tara, Xiaoyu! Asaman mo. Dili ko masagot. Xiaoyu. Sobra naman kay mo. Anong dili man mininyo undangan? Why muli? Musugot mi na muli mo. Pero sa isang kondisyon.
Mag-shot sa ta. Shaoyo, di ta manginom shaoyo. Dili mi manginom. Dili mi manginom. Never! Never mi manginom! Sanchai, naog na dira. Basta di ko shaoyo para nakaulit sa'yo! Bali ako yung shaoyo! Fully fight! Sanchai, kaya pa? Daming su! Kulat! Ay! Hubog! Shoutout sa imo ha! Kini si Wachile, crush na ko ne, pero secret! Last, di ba ginagawad Wachile? Kining last, Jessica Song! Lumi tayo ng aming team! Sanchai, tama na na, Sanchai. Kaya pa siya. Kaya pa. Sanjay, noon sa ka? Sanjay, noon sa ka? Dalawa na, Sanjay! Dalawa na sa kwarto! Tara! Aso, na-overdose na ni, kinagsiga mama ka. Murag ibit sila ni Tado. Kalas daw no ako may pasingilan ninyo. Asa, dalaan na sa mong kwarto. Bahala siya, uy. Kahit ka siya ulo. Asa ko si Nina? Asa ko si Nina? Mata na ka? Ay wala, tulog ko. Asa ko si Nina? Damn it, sir! Relax lang. Ako mga maid, mag-ilis mo karon. Wala ko kita si mulawas. We, kamu mga laki, pariha na mo ay, di ko na mailad ay. Wala yung kita ni mo, no? Promise. Kung wala ka nakita, be, ngayon nagsakit na kong puday, be. Nagmulmul. Sanchai, mo din akong gusto iingon si mo ha. Ngayon sa, gusto na kumulit yung minso. Gusto na kamahawa, dire. Dili ka kahawa, Sanchai. Oo, dili mo ka makahawa. Sanchai, dili po day ang nagsakit sa imo ha. Kung dili imong lubot. Ha? Hello, sakit din akong lubot. Sanchai, nagsakit imong lubot kay gabi eh. Nag-igit ka. Tama ka daw, minso. Kaigat ko. Ikaw lang. Pinuho ko. Ano man akong lubot.